Alang sa mabot magparehistro ug mag-asikaso sa uban pang transaksyon sa Comelec, mas taas na ang oras nga abli ang mga opisina niini sa tibuok nasod. Anong report ni R. Gil Relator. Kining si Lily Guerrero nga taga Barangay Bago Aplaya, Davao City, maoy usa sa mga daghang mipila sa Comelec office aron ubanan ang iyang anak nga si Lee Harriet aron magpasa og application for registration sa unang distrito. She's the one insisting talaga to go for a vote because nakikita niya sa mga advertisement na 18 years old has to go for registration to Comelec para to vote for 2021. Kung kaniadto, moabot sa 500 matag adlaw ang makiter sa Comelec. Karon, ana na lang sa 50 hangtod 70 kada distrito aron matuman ang health protocols. Dili na ginapasulod ang mga kliyente sa opisina ug igo na lang ginadawat ang mga dokumento sa windows. Doon na sa mga pulis nga nakabantay. Na-register pero ganahan sila mo transfer, gadawat pod ni ana ug kanang ganahan pod magpa-correction sa ilahang mga entry sa ilahang registration, gadawat gyapon mi. Adlong Martes hangtod adlong Sabado, lakip ang holidays, gikan alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Mo cater ang mga Comelec offices sa ilahang mga kliyente. Gawas lang sa adlang Lunes, sanglit ilaha kining disinfection day sa ilang mga opisina. Tambag sa Comelec nga pwedeng mag-download na daan og form online ug i-print kini. Magdala sa og kaugalingong ballpen, gawas sa pagsuot og face mask ug face shield. Dugang sa Comelec nga dili na hulaton ang deadline sa registration aron dili magdasok sa ilang buhatan nga bawal karong pandemya. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao.